kainday, ano ganyan time, kaya naami sa basakan namin. Kana nakatulang akong ikuan, ako ang siyang manoy, manay Janet. Siya may nagpagtrabaho sa basakan ng Pons, sweetness, luto sa'yo. And then, salamat sa Ginoo mo tumagpay, bless ka ayo. Daghan mong abot, ang bisan na ay gamay nga dangan tungkol sa ilag kaapay. Daghan gihapon ko kana na ang abot. O salamat sa Ginoo mo tumagpay. Daghan siya blessing nga nadawat, daghan abot nga nadawat, ug iya pong gi-share sa amo ang iyang mga blessing ayang nadawat. This time mga isa ko nang ako. Kugaw na ko na, kabukat, tigis tanan to yung gibit-bit. Ay sa po kayo numdum pagkahuman ay hala. Ako gabinuang ko daw niya bugat artista na. O di ba pala ito mga kainday. Salamat sa Ginoo kay. Naapilan gid mi sa panalangin nga iyahang nadawat, and then especially nako dako ko. Grabe si Dauno ko, gihugaw ko dito. Sa blessing nadawat. Thank you so much sa panalangin. Salamat kaayo sa Ginoo no, unang-una sa tanan ng Dios gid atong pagpasalamatan sa tanan utang. Sa tanan ni natin sa pagkinabuhi sa atong gaway na pagulanan, kalistanan. Salamat sa pagkakamay sa Ginoo. Naisa ako, masayang. Mga kainday, sa kadakuhan ka na ng gitrabaho. Na-amaze kay ko aning duha. Kana ako say malubong ang isa. Ayun tabangan sa isa. Isa na po ni malubong tabangan ako sa isa. O diba, tulong-tulong lang sila kay duha na siya ka harvester mga kainday. First time gyud na ko nakakita og harvester sa akong atubangan jud mismo nga nag-harvest ang mga humay mo na mi ani may dali-dali din kay. Migon jud ko ako yung i-video. Ako yung i-video ng harvester kay first time gyud na ko na makasinati. Ug ingon ana, I mean makakita og mga ingon ana nga nag-harvest gyud sa akong tungod sa akong atubangan. Mo to ko yung video ng humano. Thank you. Manay! Happy ra pud ako manay kay dako ra pud siya og abot. O ang Ginoo gayud magapanalangin sa tanan, and then thank you for watching mga kainday. I hope nga padayon mo sa pagtan-aw ani tiwasa ang mao nga video aron pod pang dagdag sa ako ang time. Yeah, thank you so much. God bless you all. Wa ko lang maistorya kundi ang Dios magapanalangin sa matag usa. Amen. Ala, tara. Na, dito ta ko sa duulan. Ngay, bahala ka diya, oy. Amay sa tikanan, nakiuli na. Tawag ka manay. Man. Ano man nakam? Amo na eh. Ang nabilin ang ngipon, no? Din yung nakuan, kuya wa din ngipon ani aw. Gana ko like, ana man permana ko, gana. Ay sid ili na ba gakuan? Ah, naigo din eh. Pila pa man na ka-hektar ang nahuman ug kuan man ay tracer. Kuan pa usa pa ka hektar ka pen. Sa pa ka-hektar ka pen. Shout out, daghag bugas. Samot Na. kadang usa. Nalubong. Nalupong. Isa harvester, guys. Na nagkapangamay oy. Ana ko sobrang signal. Yan likod. Alang. Nagpangalot oy. Nagpangalot. Agad man na tanig. Ay mo nang gisal liplay. Ala, oh. Okay na. Mo-rescue ni siya, guys. Ito
tong isa nga nalubong. Ino tayo nga ni handle. Nga ni kuan, siminto dapat tong harvester. Isa ra ka siminto tanan. Saka ba? Sako! Ay, ala. Balik. Ayawin ikaw. Paspas mga Palit ng bilat-bilat daw. Ha? Bilat-bilat. mga hagme. Agaw may konsyal. Mga hag sila kung siya lang. Ay, nipunta mo na ako. Ya, pamilya to, tanig-tagsa-tagsa yan. Mga aking kuya kraya. Pulita nung tagsa-tagsa. Sigadlaw, hindi ka kapunta. Nag-enjoy ko ng mga langgam mo. May mga sa sako to yan. Dagan na dituan ka. Mga upat lang yan. Di ni mahuman ron man ay no. Hindi ay. Ugma pa ni Tiwason. Pati lang ulan. Ganina, uman-uman. Maguniron ulan pa na. Asan mga ubanan ni mo nang gikuan? Para bulad to. Tanas dryer to ay. Ay, 80. Inusari ni kwaon sa mamalitay. Ha? Inusari ni mo ibaligya. Ugma pa. Oh, mahurag. Ini kahuman na tanan. Brad. Mo kung gilapok, Brad. Lapo kayo, Brad. Oh yes. Brad. Sorry, Brad. Kinakapta Gusgana ni mo, Brad. Ay, sa gitik, Brad. No? Talsyer, na talsyer. Sa tardila na. Lupo bitan ito. Lupo bitan ito kaniya. Pasakay. Lumoy game tayo. Oy, gunit niya, oy. Mo atras bitaw nagkalit din.
ikaw, bakto kayo na eh. Sige na mabawa daw ah. Gapon mo na, wala gito'y ulan ba? Salamat sa Ginoo sa almost 6 hectares nga gitrabaho ni Manoy Janet kay miabot pud siya og kanaang almost 400 ka sako. Bless kaayo, salamat sa Ginoo kay kuanan siya nga sako, dasok bali tahi ba, dili siya katong tag for kabalo lang siya. So thank you Lord, ikaw nag-bless at nagpanalangin ng biyatag sa Manoy, and nakaambit niya sa mga panalangin niya, nagawat niya yang naangkon. Thank you so much sa panalangin Manoy, thank you sa pag-share ug sa tanang nananaw. God bless. Oy, kinta na, oy! Kinta na! Kinta na! Oy, kinta na, oy! Dong, interview ako ning kuana dong. Girapa dong, bisan ni nga so nga nakabuhi. Before anything else, I might introduce myself. I'm Gentis Princess. I'm 21 years old. I live in Saudi City, but for now I'm here in Laboyot, Nagoy Soto. My expectation in this subject is to learn more. Kaog, more or less really. Apunuhan ka daw.